Mga kaing sunan, makadawat kami og inyong mga panguntana Ape Whisper's Meeting sa Ibu na Kalimutan. Atong turman ng Uras sa Dubat. Maglarat mo silang isyo at nawalay ka ng mga tansako. Magtisigil na kanitang sa aking ino. Ang iyawa, ang pangita, at ang pamagig mo ofer ng mura-mura mo ng pag-iyasang isyo. Ang inaad, kanya, alib-alab, ang nakulong katangana. Pinagkot, kalimutan, ng kanang mga kalisod iyang isipin. Ayaw kalimot. Kung gusto kamo mo suportar sa atong ACS Media Ministry, pagkuha mo ang kopya nini. The Untold Picture, Biographical, Inspirational, and Motivational. Kuha mo ni ini nga kopya garantiya, iuli ang kwarta kung di mo makaangay. Pero kung mag-uli mo sa kwarta, kamo yung personal mo aris kagayan di Oro Di kung gusto may padala ninyo sa courier, kamu yun ang mori So, on, seryoso nga pagi. Di mo magmahay sa ni ng libro. Makita na mo ang kamot sa Diyos na nagagiya sa iyang nga. Ug ang usap usab mapagi. nga pagi. Nga kamusap magkasuportar sa atong media ministry. Pagkuha sa mo ni Ining, Happy Family DVD. DVD. Nga kini aron inyong masabtan at kung gisumpay ang doktrina sa matag isyo sa family. So kini mga kaigsunan, 18 ka family problems. 18 ka family issues o kada family issue gisumpayan ug muhaum nga doktrina. So niya ay 18 kadoktrina usab mga kaigsunan. ug ang sunod mga kaigsonan, aron doon na mo'y compilation, kadang wa mo'y access sa YouTube, DVD na lang. Ang device service nga wali, akong gikumpay mga kaigsunan. Niya din, Og ang katapusan nga gusto i-promote mo ang hermeneutics. Naay tay hermeneutics diha sa atong YouTube. Pero mas kumplito ni mga kaigsuan. Kuha mo nini, tutulo, og asa inyong gusto. Ang panagong ko, Sa matag-kuha ninyo ni ining materials, gikan sa ISIS Ministry, kamo nakasuportar sa buhat sa ginawa. Salamat. Happy Midweek Prayer sa timog Kalibutan. Ang atong SRS Media Ministry, makikaubang kaninyo ni pipila ka mga gutlo alang sa atong tulumanon dugang katinawan. Mau kini ang paghisgot sa inyong mga pangutana, mga sugyot, mga panguna-una. Sa pagsugod, magampo kita. Makagagahong nga Diyos nga nagbuhat sa langit o sa yuta. Salamat kay ikaw, may maluloy o magmapinasailoon. Dawata kami ngayon imong mga anak ng mga pinasaylo. Ang tibok nga kalibutan nga nagasubaybay na ng ining imong tulumanong. Kaming tanan makabatulog kapasailoan diha kanimu. Ipadala o Diyos ang balang isperito o balang espiritu. Magapatin awi ka sa among nauna. Salamat kay ikaw nagatubag sa among hangyo sa ngalan ni Jesus Maduluas. Amen. Mga kaigsunan, nagkaasa-asa mi o libot-libot sa mga appointments mugula yun din nga pangutana. May tungod sa persona sa atong Diyos primero, mo ka ako lang to i-ignore. Apan doon na iyo naghangyo nga pastor, pwede ba nga imong maisigutan ang may tungod sa persona sa Diyos? Kaya hindi ay mga nagalakaw-lakaw karon o anguban na nga nibiya na sa atong iglesia. Makasusubo kayo. Huwag nung dali na tungod sa inyong awhag nga, nga ako nga tagang kinugpagtagad may tugo ng persona sa Diyos. Ako rin gibahin sa duha ka bahin. Kaya dili, makaya na akong usakabahin. aron, ako yung masinsilyo pag-ayaw pagpasabot. Unsa mangyon ang kinaiyahan sa Diyos. Nature of God. Part one. Ang iyang persona ay yung inatawag Transcendent Nature of God. Ang transcendent, buti pasabot to transcend. sa pa mula pa siya mo apaw ibabaw nga siya ibabaw sa mga linalang o kini siya nga sa ibabaw dili siya dependente sa mga butang ngania. wala siya pakialam sa panahon nga niya wala pakialam sa nature nga niya diri mo nga siya independent gikan ni ining mga linalang. Busa, ang Diyos nga gamhanan mo'y nagbut, lalang sa tanang mabutang ni Ininyuta yuta. O unya na ilalom sa langit kini. Sa diya nga na himugso ang langit o ang yuta, ang Diyos ibabaw sa pagkahimugso. Munang dili nato matawag na ang Diyos na himugso. He was there wala pa kining kalibutan na nasiya. Sa so, ang tibok ng universo, nitong ha, pinaage kaniya, arun nga kini, magadaig, magahimaya, o magapasidungog kaniya. Mauna ano yung katuyuan. Nanong nai, universe. Arun nga siya may naglalang, maatong mapasidunggan, atong mahimaya, ug ato siyang dayigon. Unsa man ang nature sa Dios ingon nga siya ibabaw, labaw, miapaw siya. Aniya, kanang pagkaibabaw siya nato. Ano na yung nature niya nga ginatawag? Nga siya nga pagka Dios is unknown and unknowable. ano Watak kita masayo da asa siya. Wala kita masayo dis asya gikan. Wala kita masayo kanon siya mituma. kana ng mga pangutana, di ligyod nato na may baluan. Ang iyang pagkaanong, di li nato siya matugkad. Apan taliwala ng Diyos, anon o anuabol. Nangitagpamagi ang Diyos nga iyang ikapadayag ang iyang kaugalingon ngadto sa iyang linalang. Pabot ipasabot, the unknown and the unknowable God is seeking to be known. Na magbantay tayo soon, kaya ka, da daganing mga logic ug philosophy nini. Atong establishar ng Diyos, unknown and unknowable wala tama sayod may tungod kaniya. O di kod po nato masayran o unsa siya. Apan kining Diyos nga anun o anuabul nangitag pamagi nga ang iyang kaugaling mong mahimong mailhan sa mga katawahan. The unknown seeks to be known busa kini gitawag transcendent kanang mi apaw ibabaw ng Dios dili lamang nga siya dili nato may baluan kung dili siya dili pud nato siya masabtan incomprehensible di nato siya masabtan kay ang Dios diha na wala siya labot ni ining iyang gilalang. Di ay siya pwede makural ni ining iyang gilalang. Nga pag ato na siya ibabaw, nga walay yung oksigen, mamatay siya. Wala siya labot na ng mga oksigen na ito diha uun sa pada. Unsa na mga vitamina na ito diha, mga nitrogen, mga elemento, wala na siya labot na. He's outside the space and time. And thus, is unknowable and unsearchable so gawas siya ano? na to siya anon dili nato siya mabalang unsasya ug gawas nga siya unwabble, na siya unknowable dili pwede nato mabaluan he is incomprehensible dili gyud nato masabtan siya kay kini nga dios dili kini magovern sa nature sa langit ug sayuta Ang tao, iksun, pag wala oxygen, patay. Manamwa tubuan, mo pagibaba, o saan na diha, gina-sulbad ang wala pinaagi sa mga laboratorio, na ilang mga sulbad niya na. Di ba? O saan tao, di mo ginawa, patay. So, kini-iksun ng mga balawad sa nature, walay labot ang Diyos ni ini. Kita, mukhaon ta, kaya hindi ta mukhaon mamatay ta. Na di nato may baluhan unsabang ba Diyos. Mukhaong ba nagdili? That is the unknowability of God. O nga no, nga ingon siya nga na that is incomprehensible. Hindi nato na masabtan. So, nagingunang sa magsulat, neither by an act of our will nor by our own reasoning can we possibly come to understand God or experience him personally. Bisag unsay atong buhaton og himoon. Bisag unsa na ang atong mga ergo ergo mga logic o philosophy di gyud dato masabtan ang Dios. Because he is incomprehensible. Di niya madalag logic, di niya madalag philosophy, Di ini madalag mga unsa diha mga Because the unwillingness of God dili na madala nato sa mga logic ug reasoning nato. Karon aduna ikaduhangan ni chur sa Dios. Kagadayan na giskota ni anang miapaw siya, ibabaw mi siya. Karon ani ni chur sa Dios nga gitawag immanent nature of God. Immanent. So, sa immanent nature of God, The immanence of God means that He is knowable, perceivable, and graspable. Yung mga katihali pastor, naglibog na tani. Ganyan sa transcendent, unknowable, o niya anon. Karoon na pa yung nature ng na immanent? O niya nag ka? Immanence means, the immanence of God means, He is knowable. He is perceivable. He is graspable. No summary, Pastor. Okay. So, na yung rin nga, di na ito masabtan, di na ito matugkan, na yung nga, di na ito may baluan. Pero sa pikas na bahay, nainik uh, niya nga, ato siyang may baluan. Mahikap. Ha? Huh? Magakus. Panangit. Siguro ni sa di ang amianin siya sa yuta. Siya baya He is God incarnate. Si ang Diyos na may sulob sa lawas sa tao. Busa, sa diha ng ang Diyos may sulob sa lawas sa tao, God becomes immanent. God becomes knowable. God becomes perceivable. God becomes graspable. Pagsuot sa unod ni Gunisos, sa unod sa tao, Nagunitan siya, mga kaigsunan. Nagunitan ni Pedro. Nagunitan sa babae na kanunay gina ministrate Nagunitan. Ha? So mga kaigsunan, ni ini nga bahin sa Dios kanang gitawag the immanence of God, mauna ni ang iyang bahin na sa knowable, perceivable, and graspable. Okay? So ni mga kaigsuunan sa unang pagkahimugso sa Christian Church sa panahon sa mga apostolis na apostolic era. God, the eminent God, may kapan, ha? may masinati, ang imong lima kasinses, pagtanaw, paghikap, pagtilaw, pagsimot, mga kaigsunan imong magamit ang five senses ni ini meaning the imminent god mga kaigsunan okay apat hinungdubi ang imminent god wala mahimong knowable and perceivable tungod sa discovery sa tao wala wala kita magka discovery ni Ginoo wala kita magka kaplag ni Ginoo Si mo mo'y nakakaplag ka na to. Sa may aging mga katuigan pa, may aging mga katuigan pa, ang tao ng pamagi, kung usaw niya nga masabda ng Diyos, sumala siya limitado na pagsabot. O tungod ni ini nga may sulay ang tao, sa iyang limitado kayo nga pagsabot nga iyang tugkarong gyud ang nature sa Dios diha nagkarambula ang mga nagkadaiya ng mga pagtulunan wala na magkasirang tanay ang uban na gato ng ito, Diyos usa usa rang Diyos wala na anak wala na espiritu usa rang Diyos apan ang tao ba nagtuo Ato nang gi nga word nga tuniti. Ato nang iskutan unsa nang tuniti. O kang uban nga tuo sa gitawag Trinity. So I like to look among school of thoughts. One is Tuniti o Trinity. Mug hisko ta gamay nining school of thoughts ng mga minugbo lang. Kay kung ato ning tinud-on ang lang o oh, mahumabat ang pinaka mga panahon. Bisa mo iskoy lang tanong subject in son, dugay ni mahuman. Ang Trinity na gato. Ng ang Diyos, ano na ito lo Amahan, anak, o Espiritu og ang matag persona, distinct sa ato pa, kanabang dili siya nga nausa, kung dili, lahi ang amahan, lahi ang anak, ug lahi ang Espiritu Santo. They are independent from each other, but they are united with one purpose. Trinity. Ang tunit ay mga kaigso na nagatoo na duhara ka persona ang Diyos. May toho silang persona, pero duhara ang persona. Amahan o anak. Ang Espiritu, usalamang kanisya ka ahinsya ang espiritu o sa kinisya ka force og influence. Walay personalidad. Walay entity. Kumbaga, mga kaisal. Muna pagtuo sa tuniti. Ang one nagtuo nga ka persona. Ang amahan, maong anak, o ang anak, maong amahan, o ang anak, o ang amahan, maura ang espiritu. Sa ato pa, na ang tulog kapersona sa usa. Karon ang pagutana. Kinsa magyoy isakto ani? Kay karon na ni niliot karon ni nanisulod ang bot na lang yung atong simbahan. Di yun yung hunungan pagsulod sa mga nagkadaiya ng mga pagtulunan. Karoon, ang nisamok na po sa mga kaedsunan, kanang tuniti. duhara ang persona sa Dios. Kay matod pa nila, ang atong iglesia kay nagtug Trinity kana iya sa Roman Catholic. Mga kaigsuunan, mga kaigsuunan, ako magingong ka ninyo. Wala tayo exclusive ng knowledge may tugot sa Diyos. Wala tamahin mong franchise dealer sa kaalam sa Diyos. Karang o mga simba na ay mga kamaturan, ano eh? Na mga kamaturan. Hindi Oh. Di lang kakitara, mga kaigsunan. Hindi lang kakitara. So, tungod ba lang kay Gisagup kini sa Roman Catholic Church ang Trinity, nan ang atong simbahan na himo na Catholic? That is wrong perception, mga kaigsunan. That is wrong perception hinumduming ang Catholic Church is very, very strong against abortion. Nang sa ato pa, dili tamo sagup niya ng pagtulunan kay Catholic po na. Sa ato pa, kita ang atong sibahan o kita sa abortion by which ang atong sibahan is against abortion. Kita na niyo, wala tayong magsunod-sunod. Ang atong kita na kung isakto ba, nga di man na to sa gupon. Okay. So asa mag yun, ang isakto ni ini. Ako maging yung kininyo, kining ka mga pagtulunan. Trinity, Trinity o Guades. Asa mong yun din eh? Ako mong yun It is either one is right or all is wrong. It is either one is right or all is wrong. So, rinning tolo, posibleng ane o saray is correct. O kung ano na yung sanga correct, nagpasabot ang uban nga nabilin sa iyo. So karon, musulay taog survey sa mga teksto. Textual survey. Okay. Direkta sa barguanan sa Trinity. Nga mauni ang barguanan sa atong simbahan. Genesis uno, uno Sa sinugdan gibuhat sa Diyos ang mga langit ug yuta kada magulit, pag imong gitanaw sa sinugdan at sa Diyos. Hmm? Pag English, in the beginning, God created heavens and earth. Wala, ni mo na wala nga kadampulong God mga kaigsunan. Usaka na kapulong nga plural. Sa unsang pamagi. Sa grammar sa Hebrew, kung ang noun o adjective ang iyang suffix ay im, nagpasabot plural. Unyay soong kay ka ng God sa Hebrew, Elohim. Kaya ang singular sa Elohim is Eloah. So ang naglalang sa kalibutan was not only Eloah. Apan ang naglalang sa kalibutan was Elohim. Ngayon di matamugamit o are or were tungod kay tulog ka persona o saraka Diyos. So, egson, niya ang sinugdanan dayon. Nana dayo doktrina of plurality. Kay ang pulong God, nagihubad sa binisya of Diyos, gika sa Hebrew nga pulong Elohim. O kamong nga nakahibulog Hebrew mo, o yun muna ko nga ang balaod sa Hebrew, pag once ang noun or ang adjective ang suffix na, na is im that is plural therefore ang nagbuhat mga kaigsunan sa langit sa sayuta is not a singular being but the heavens and the earth were created by plural being pero imong makita nga ang verb nga connect ni Ana is singular. Wala magiging on R. Wala. So, mga kaiksyonan, padayong kita ha. Morning yung sa Trinity nga stand. Sunod. Kung sa gingon, sa ha? Huh? And God said, let us make men in our image after our likeness.